Kita madawat ko ay. Ikaw ra di ay. Saon ito ako ang role na kang nga di mo ko halos kalipok ng hinuon. Madig. Masa day rule mo de. Ito ako ay ko sabot ay bubutang lang madabak ako ani ikaw Ay, katong nakadungog sa chismis ka nang natukan ka. tukan na ko sa ako ala. Di din mo makaya di. Ay, Makaya man pero tukan di ba tong time ma. ang ya unsay mong kuan, unsay ya unsa Kuha na kalimot na ko sa kuha ay. ay nabagay. Oy, lintanon lang gud kaayo ko na ko'y Alzheimer's. Ala di. Kurang dili ka madatay. Hindi man ka kagibaw mugain to si ano? Oh, Agoy. ako kay tanan pero nakayo naman ako. Sahiro ng grind oray. Ah, sige daw. Sige ka na. Dili ako ko'y pakita sa public. Ah, public man gyapon ni atong gi-applyan, makita man atong YouTube siya. Lahi ra ba ka Palala. mugain? Okay na ay. Basta tantay ka madawat ay dako puyod ko on. Sweldo dako sino binad dako sweldo. Uy, ngun dito sila Dako kayo ko magsuldo. Dako. Hello ko good ano good. Untag ka lang pa na. Mapila ka sa? Kami na nyo mga pila. Mga dyan Sakto sa kayo kinki. Ay, nakapili na ko og kinsay madawat. Ay. Kanang ma'am. Katong kanatok ana ang nadawat ma'am. Ay ma'am kanang kuan ma'am kanang may ta Katong grind ma'am. may ta ako to ma'am sa. Kanang ninyong tulo si Gisa ra jud ang nadawat. Kay ikaw good thing for ikaw Miss Jillian pag grind nimo ba? Manggo ka maugod. Hindi ba makakuan niya? Ikaw sa dato ka to. Grind ma'am. May kikamukuan. Ya si Gisa kay tuan na jud kayo. Tuan jud kayo. Sakto kay kumpuan niya, may kay kumpuan niya, may kay kumpuan. Yung puro po kadto yang amoy kumpuan naman. Mao na kuan na bituyahan. Pag anak niya nakuan man to niya. Mo na luya din siya. Partner na ko sa. Moto si Gisa ra gyud nadawat jud. Mga pila sa day kuan sweldo ana mga taga kinsinas na taga buwan. Sa mga Kuan kada adlaw, kada kuan jud nimo, kada show nimo. Naa gyud yung sildo. Gilig pala ko na. kasi padali Ka lang ka pwede naman mo. Lift up pa ka ha or dai among CR dito pwede ra niyo. ilis na pantin niya ma'am. Wa may patihay. Wa may patigili. Simbalan ko man siya kanang kuan. Si na lang ni ma'am oy tikus-kus bawal. Ah, CR mo. Okay ra na kay matufay bangpod ang kuan oras. Sige sige. Sige sige ho. Nga ato na mi ma'am. Sige ha. Isa. Jess, bye Jess. Bye. Sige Gisa. Nya ikaw to na daman. Sana. Ay, Masugod ito. kanang ma'am, pwede unya tataod la sa ma'am. Ano naman? Kanang nasa koy ato unsa mo kadali. Magsugod naman unta. Tanga naman unta. Kadali lang man kadali lang. Ah, sige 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 sige. Sige ma'am ha. Balik ako dayon ma'am. Oh, pagdali ha. Kay magsugod na ta. Asam na kung asawang butan ay. Love. Love. Good news. Love ka ng Kalipay ka na ako nga good news. Love. Oy, kaya ako magsweldo love. Kanang Yun, nadawat kay trabaho di ay. Tama dapat. Dapat makabuhi ka na ako. love kanang love. Ni-apply ko di ba Max Love na dawat ko. Ay, kabuang nimo. Wala gi ka malipay. Kung gutang malipay ko, asawa ti ka, apply ka ng Viva Max. Yabag ka? Sa panit raman na lang. So, panit. Ang importante kay makakwarta. Tuyi man na. Iya, Yabag. makakwarta man tayo. Dako masama. Na. Di ko kung sugot ay, ako ara ka. Imuha ra ko. Di man pwede. Ako ara na. Ako ara na. Di man ka Ako ara ka. Di man ka actor love. Di ka pwede na ko Paris love. Nanam ko Paris love. Nah, samot na ni mahimo. Laing laki ang mo. Bangkuan nimo. No way. Love sugot ka lang. Di lagi ko. Kung musugot man gani ko yung ana, dapat kuyog ko. Oh no. Kuyog ko. Kuyog lang ka. Na, kuyog. Karon dayon? Oh. Now? Now na. Kuyog na ba? Para masugot ka. Dapat yun, bantay ko nimo. Di love. Foto na to si ma'am. Abot na to ron. Babay, pag din yung ano, director, producer, Ana de Gisa na. Ay ma'am, kaglaki sa. Papam lagi na mo ang Kanang. producer lagi mang wala ikaw na lay wala ning buhat ano imong kuan day ma'am. Di kinahanglan gyud nga siksi gyud ang buhat niya. Ikaw, day. Bata pa.
Siksik Ay nga na lang ka. kay siksik man. Ma'am kanang uy nak kung bana kay higpit man kini akong bana Dapat ma'am. na ako, ma'am. Oh, na kay bana di ay. Oh, mo ano siya ay. Oh, ya kanin mo ni mo Paris. Kinahanglan mo ni mo Paris. Mao pag mo baris lagi o kay bungot murag bungot iring. Di na lang. Importante Oh, makakuha sige na, sige, sige na. Magsugod na ta. Number 1 Viva Max. Oh. Kuha. Wa pa jud ngipon sa may pag ginagububay Ma'am, na. kana okay ra magtan-aw lang kung bana Oh, ma'am. magtanaw siya. Sige, dito na kasi. Kaya magsugod na. Kinahanglan. Wala Sige, na sige. Sige ha, rolling. Love, tan-aw lang hayo pangilabot ha. Rolling. Action. Unsa may sultian ni ma'am? Di ka nang magdakos mo. Mag-ana ha, magdakos. Oh. Nga mo bilangkad ka gamay. Oh, ana ha. Ana, oh. Mo bilangkad ka gamay. Pag humaan mo tuwad ka gamay dad. Ana, Aw. bilangkad. So ato pa Ay, sa pagkapilapili. mga putot ni gagmayay. Kana ayo pagkapi-api lang. Ayun, sige, ready. Isyon lang ba? Oh. Paingon ki, ugako sa. Ana, oh, mag-abot mo, sige. Rolling, action. Up. Nya sa Ayaw pag-apil. touchy ra kayo. Touching. Ang ako lang bi kinala double. Ay pagbuot sa manager. Ay, lagi na. Pwede double. Ang kanyang actor. Kimatan Sa sir tanaw ko. Tanaw, magtan-aw sa ko ma'am, mag-ana sa ko. Oh, ana, yan. Mutuwat kag pinakalit, ana. Ana, ha. Okay, rolling. Action. Action. Mamoy dili. Sama na mamoy. Sa mukha ni mo. Oy, di ba Ako lang bigit. Tuwad. Lagdi man ikaw akong partner. Dili lagi na pwede. Kay siya mo'y kuan. Sikat na kayo ni. Sikat na ganito lang pero sa Viva Max. Isa kay pangalan ni ma'am. Nalimot ko ma'am. Si, Abdul Jakol. oh. Ay, kung ano lang. Kasunod ma'am. Abdul Jakol. Sige, rolling. Number 1 sa Biba. Okay, paingon. Kinahanglan. Abdul, imong muana. Smile kita. Ano smile yan? ko? Paingon mo kisa. Oh, sige. Rolling. Action. Oy. Ako di ko masugot lagi anak. Unsa men ta nang Unsa man ka? Jakol, nga di ba tumawa kung dito? unsa dai? Ana, anya. Paingon, ana. Adili ni lips to lips gam to gams dai ni. Ayun. Ano yung pag-api-api lagi? Ikaw may mga kasama taron. Ginalida. Dugay pa. Hatag ron ma'am. Kwarta mo. 5 minutes. Minuto. Ang musugot ka gam to gams mula boy. Rolling. Action. Unsa man oy? Dili lagi ko anang gam to gams ninyo lagi. Kasan ni magabay pa wa ati kag yung bandad. Disa, tak-tak na ka, Disa eh. Ma, abot na mo ang kanin mo ni Bana. Why, tak-tak na ka. Mahita og lain nga kuan. Ma'am, sige na, mana. Damot ra magkwato na agi ma'am. Ma'am, wa ko labo Bana. Ma'am, balikod man ako si kato si Imsay og kato si Dambing. Maulan tayo kung kuan. Ay patanoy. Tak-tak na ka. Ako Muli na mo. Ako mga apply na ko dito sa Adonis Gibar. Ma'am, yan ko ani ma'am. Agay. Yasa agay. Lagi pa kayo bigas. Lagi pa ako naglumigas. Muli pa. Mga apply na ko sa Adonis Gibar. Sana. Ulit.